So diri igsoon dako yung kay nagtulubago ning usa ka pari nga nagtudlo og sayop sa kadaghanan. Di na gyud ta matingala igsoon kay biblical gyud ni matud pa sa Malakias 2:8. Forfeit ni bro, no? Oo, okay. Unya, kontak lang mo kay si Brother Romer mo kaanin nyo. Kasi telephone number ni mo bro? 0955-0222890. Yan, kung na mo yung mga santos nga ipahimo, no, nya, pwede ka mo design, di ba? Oo. O nya, kung sa mga patron nga inyo ipagkama, ni ara sa atong kuan, dira sa atong ministry, doon na kaayo. Na talented kaayo mga igsoon, deliverance minister na to, si Dipot. Mga igsoon, klaro kay sa ito nakita og nadungog no sa ilang panaghisgot may tungod ani mga rebulto o mga larawan nga mismo usa jud ka pare igsoon ang nag-promote para lang sa pagpabuhat sa bisan unsang dagway. Mao ni klaro kay igsoon nga grabe ang ilang pagtuis sa pulong sa Dios. Grabe ang ilang pagsupak sa balaod sa Dios. Nga ang Dios mismo nag-ingon sa balaang kasulatan Exodo 20 versikulo 4 nga dili kamo magbuhat sa bisan unsang dagway sa larawan nga linilok. Diya palang daan igsoon gidid-an na sila sa pagbuhat pero unsay gibuhat ani sa kapari gi-promote noon niya igsoon alang lang sa pagpabuhat sa bisan unsang klaseng dagway. So diri igsoon dako yung kay nagtulubago ning usa ka pari nga nagtudlo og sayop sa kadaghanan. Di na gyud ta matingala igsoon kay biblical gyud ni matud pa sa Malakias 2:8. Apan kamong mga pari ni biya sa kamatuoran ug ang inyo nung gibuhat nagtukmod noon mo og pagbuhat og sayop sa kadaghanan. Klaro kay igsoon unsa kuno nibiya sila sa kamatuoran. So kamo igsoon kung magpabuta-buta bungol-bungol mo nara na ninyo. Basta sa ako lang timbang-timbangan nyo kung sakto pa ba gyud ang doktrina nga panudlo karon sa mga pari. So manainong danig igsoon nga ang Dios nagpadala og katalagman ining kalibutana tungod ani mga supakiro nga nagsupak sa balaod sa Dios. Mo nagingon sa pinadayag 9:20 apan ang uban nga mga tawo nga wala nga matay pinaagi sa maong mga hampak. Sila wala naghinulsol ug sila nagpadayon sa pagsimba sa mga yawa ug sa mga Diyos-Diyosan, mga rebulto nga gawa lamang sa mga bisang unsang klaseng kuan igsoon kahoy, bato unsa pa na diya tanso. Muna igsoon nga mao ni ang kamatuoran sakit gyud ni siya pamalandongon. Pero mao ni kaayuhan sa tanan kung kita managtuman sa kabubuton sa Dios. God bless sa tanan.